karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Ay, nakuha din ako ang lungon. Huwag man ko makaila ng mga tao din Si Lola Liling ragidam ako ni Ilan. Uy, taysa. Unsa ning naskilid sa bahay? Buko-buko man ni sa lalaki. Familiar kay nako ang iyang bayhon. Ano? Si Rodel ni? Si Rodel kit ni? Dito sa diay si Rodel sa haya atong Elsa? Pero, nganong dito man siya? Nga amo man siyang gikasugat sa lungsod. Ako ning klaruhon, be. Si Carding. Magigsulti kong Carding. Carding! Carding! Nagsaka pa og butong si Manny Carding, Ma'am Sabrina. Ako na rin sugoa, Ma'am. Ana, tanawan ni Asa nakuha na ko mga pictures sa namatyan ba? Kani ba? Hain ini, Ma'am. Kini nagtalikod ka nag-jacket. Kinsa na sa imong tanaw? Si Sir Rodel man ni Ma'am Sabrina. Parehas na ko nauna, Ana. Pero, di ba nga diniro man si Sir Rodel? Mauna anak kapalibog na ko. Mangutan ako ni Manny Carding. Manny Carding? Oh, ana mayo kay niya ka. Tabay kog daaning mga butong sud eh. Ayaw na, Minoy. Mangutan na lang unta ko ni mo kun... Dinhira ba gyud si Sir Rodel gahapon sa hapon? Dinhir man siya. Natuo siya diya sa salay nga nagkalapok pag sapatos. Nagkalapok? Unsang orasa? Paglakaw ninyo, miabot siya nga mura siya luya. Gilantan pa yun siya. Wa gyud siya molakaw? Napugos na siya lakaw kay hapon na kayo niya. Wa mo mauli si Ma'am Sabrina. Sure gid ka, Manoy, ha? Wa gyud molakaw si Sir Rodel? Wa lagi siya malakaw. Milakaw lang siya aron mangita ninyo. Ako maunta ang mapas ninyo pero dili man ko palakto ni Madam kay mahadlok siya nga sila rang duha ni Lolo Elmo dinhi. Mao ba? Nganong sayo kang nawagtang? Nag-jogging ko. Rodel, may lain ka pang gilakaw gahapon sa hapon? Gawa sa pag-apas namo? Wa. Gikan ko sa sapa. Nakatuko diha sa sala. Ano nang utang naman ka? Ikaw ni, di ba? Kinsa man na? Tutuki og maayo ka nang nagtalikod sa picture. Katunga ra sa iyang likod ang makita nga nag-jacket. Ikaw na, di ba? Di na ako. Kay wa ko mo ang dapita. Tiin mo na. Sa namatyan nga among giadto, sa bahay nila ni Jason ug Elsa. Wa ko makatunom ang dapita. Mga dili na ako. Parehas lang may buko-buko. Pero imo ning jacket. Parehas may jacket. Ambing imong cellphone. Rodel, Ang iyang jacket. Ang iyang kao. Muraman uga. Nakakita na ko yung tawana. ha? Diin? Mura uga. Siyang lalaki nga kalit lang milabang sa krusada sa dihang nagpaingon ako sa simbahan para sa atong tangkasal. Unsa? Siyang nakaingon nga nabangga ang auto nga akong gimaniho. Ug walay may nayo ang atong kasal. Pero
Kinsa man ni siya? Gusto sab kong mahibaw kung kinsa siya. Kun mao, kinahanglang muhatod ta sa lubong na ng Elsa. Sa... Nianay mong gatas, Madam Mercy. Naman sa manis, Madam. Kalayo pa niyo panlantaw. Madam? Kumusta naman siya? Kinsa, Madam? Ang patay. Kumusta na ang patay? Kinsa nga patay, Madam? Ang babae nga gipatay. Nga gilabay sa akong hardin. Kumusta na siya? Ilubong na siya, ugma. Nadakpan na ba ang nagpatay niya? Uwa pa, Madam. Nadimonyohan siya. Kinsa, Madam? Kinsa pa man di ay. Ang nagpatay sa babae. Busa ka mo. Kinahalaman la ka mo kanunay sa tanamputahan. Bisan og adlaw nako. Oo, Madam. Rodel? Rodel? Uy, kainit pa nimo. Kilantan man ka. Sakit ako. Lubong na ba karon ni Elsa? Di ka makauban na mo sa paghatod. Ikaw na lang. Pauban lang na Karding. Oo, Rodel. Ayaw mo pagkagabi ismenteryo. Oo. Ti, kinugibiyaan ko ni mo, ti. Kita lang duwa niya, imo pikong gibiyaan. Dong Jason. Ma'am, wala si Ate Isa. Gusto ko nga mamatay sa pagpatay niya. Gipangita na siya sa mga pulis, Dong. Aktig siya, ma'am. Dali rin siya mawa sa kangit-ngit. Unsa to? Di siya madakpan. Kidali rin siya mawa sa kangit-ngit, ma'am. Nagpuyo siya sa kangit-ngit. Naari siya sa kangit-ngit, ma'am. Nagpatay na to. Naa sa inyong sapa. Dong. Pag-amping, Jason! Unsa to iyang gipanulti? Mura man nagtuna si buti pasabot. Sabrina? Oh. Ma'am, namaulit Carding. ng mga tao, ma'am. Mamiya na tayo din sa minteryo. Nagpuyo siya sa kangit-ngit. Ano lang isulti mo, ma'am? Misulti si Jason. Nga abtik ang kriminal. Nagtago siya sa ngit-ngit. Ma'am, bugnaw naman kayong hangin din sa minteryo, ma'am. Mamiya na tayo din, ma'am. Paliw na patag sayo ni si Rodel. Si Rodel tuod. Magpalit kong tambal para ni Rodel. Sige, ma'am. Kaya muro man og lain ng minteryo, ha, ma'am. Tag-as na kayong mga kahoy sa palibot. Sige, Carding. Dali na. Mamaulit na ta. Ana, nikaon na si Rodel? May bango naman to ganina, ma'am. Sorry nga, wa ko makauban nimo, ma'am. Okay ra. Kumusta mas mama? Naara siyang kwarto, ma'am Sabrina. Mahadlok ka mo gawas. Nga naman. Ambot anak niya. Gusto man siya nga ilakan nuna yung tanampultahan. Kay mosodo niya ako ng daotang espiritu. Mo ba? Sige ha. Ako nang susihon si Rodel. Ana? Ano sudan? Hoy, Narisa! Manoy, kuan, na may sudan diha. Sinugbang isda og lintang manok. Ano sa man ka? Nanuspad man ka? Mani Carding, may uban nga sa inyong pagpauli. Unsa? Kinsa may uban na mo, ha? Ang Kinsa ana? kadiyot. Unsa man yung gubayhan na?
Rodel, Sabrina, kumusta? nanadi ka? Oo. Kay baho ka. Luoy ko ayo ang mamod ni Elsa. Siya lang isa. Wa tayo mahimo. Mamatay man kitang tao. Oo. Pero di lang unta parehas sa kamatayon ni atong Elsa. Suot lang. Sabrina? Oh, Ana. Ma'am. Ngano ka? Annalisa. Uy. Anong itutukan ako, ha? Noon sa man ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!